Tuluan na klaso man gitayog sa magnitude 6.5 nga linog ang Mindanao kaganinang buntag. Si Chona Carion sa report. Sa kasayuran gikan sa Office of the Civil Defense Region 12 nga ang mga nakalas tagalungsod sa Makilala, Cotabato, samtang padayon panggisusay karon ang gidaghanon sa mga tawo nga naangol atol sa linog. Wa pa matino kung aduna bay missing. Sa Earthquake Information number 1 gitumbok sa FIVOLS nga sa lungsod sa Tulunan sa Cotabato nahimutang ang epicenter kon sentro sa linog. Kini ang susamang lungsod din mitayog ang magnitude 6.6 nga linog sa miaging Martes nga mikalas og 8 ka mga tawo ug miangol sa 300 ka mga tao. Nabatyagan ang intensity 7 sa Tulunan sa Cotabato, Kidapawan City, Bansalan, Davao del Sur, samtang intensity 6 usab sa Matanaw, Davao del Sur. Usa ka hotel sa Kidapawan City ang labing apektado sa linog kaganihang buntag. Gitabangan ta sa Philippine Coast Guard para sa ilahang cadaver dog to check kung naay humans inside. Sa Davao City, labing apektado usab ang usa ka condominium. Isa ka building nahugmak, nag-collapse, ang Ecolanda 4,000 na condominium diri sa Matina na area. Samtang gibantayan karon sa FIVOLS ang malungon fault line nga posibleng mohimo pagtayog sa Mindanao sa magnitude 7.2 nga linog nga labing kusog sa tanan nga active fault line sa dapit. Chona Carion, Balitang Bisdak.